Kinutlo gikan sa basahon sa Numeros. Ang Ginoo miingon kang Moises, ingna si Aaron ug ang iyang mga anak, nga ingnon ninyo niini pagpanalangin ang mga Israelita. Panalanginan ug bantayan unta kamo sa Ginoo, magmaluluyon ug magmahinatagon unta siya kaninyo. Kahimutan unta kamo sa Ginoo, ug hatagan kamo kalinaw. Ug miingon ang Ginoo, kunilang ibungat ang akong ngalan, agig panalangin alang sa katawhan sa Israel, panalanginan ko sila. Ang pulong sa Ginoo. Bendisyonan unta kita sa Dios, diha sa iyang kaluoy. Unta kita sa Dios, kaluyan unta kita sa Dios, ug bendisyonan kita. Ipadanag unta kanato ang iyang naong, mahibawan unta iyang dalan dinhi sa yuta. Ug diha sa tanang mga nasod ang imong kaluwasan. Maglipay untang mga nasod ug magsadya, kay nagamando ka sa kanasuran diha sa katarong. Imong agakon ang mga nasod dinhi sa yuta. Daygon untay kaw sa katawhan, O Dios. Ang tanang kalungsuran magdaygon ta kanimo. Bendisyonan unta kita sa Dios, ug sa tanang kautlanan sa yuta mahadlok unta kaniya. Sa Dios, diha sa iyang kaluoy. Kinotlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Galacia. Apan pag-abot sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak. Mianhi siya ingon nga anak sa tawhanong inahan, ug nagpuyo sa ilalom sa balaod, aron pagluwas niadtong nailalom sa balaod, ug aron mahimo kitang mga anak sa Dios. Aron pagpaila nga kamo iyang mga anak, gipadala sa Dios ang Espiritu sa iyang anak,
nganhi sa atong kasing-kasing, ang Espiritu nga nagtuwaw, amahan ko. Busa, dili na kamo ulipon, kundili anak na. Ug tungod kay kamo iyang anak, ang Dios maghatag kaninyo sa tanan nga anak kaniya, ang pulong sa Ginoo.